Usa ka lola gipusil patay sa barangay Patag, Upol, Misamis Oriental sa wala pa mailhing sospetsado. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Tulo ka samad pinusilan ang mipatay sa usa ka lola sa sitio Kamingawan, barangay Patag, Upol, Misamis Oriental. Ang biktima giilang si Flordelis Habien Yanyes, 73 anyos, nagpuyo sa barangay Baikingon, Cagayan de Oro City. Duha ka gunshot wound sa iyang lawas nga mao hinungdan sa iyang kamatayon. Sigon sa kabanay sa biktima, nga ulahing nakita si Nanay Flordelis kagahapon sa buntag, gawa sa ilang balay nga adunay ka istorya nga lalaki nga gusto mo palit og kawayan. Pagkagabi wala na kini makauli sa ilang balay. Karon na dayong buntag, nag-pop up na dayon ang mga kuan sa kanang sa feed sa news feed ba. So mo din to nga ni decide na gid mi nga moadto ta para ma-confirm gid nato kay wala naman gid siya nakauli hantud karon. Nakurat na lamang ang mga kabanay dihang ilang nakumpirma nga mao kini ang nakaplagang patay sa sitio Kamingawan sa Upol. Dako ang ilang pagtuo nga igo lamang gilabay sa maong lugar ang biktima. Sa ako yung na pagunahuna gid ana sir dili man ko pulis pero naman sa tay kaugalingon nga pag kahibalo gi-transport gid siguro ni siya sir kay layo biya kaayo di man gyud ako makaya og bike ang Baikingon to San Simon unsa na lang kang siya og magbaklay siya. Kangyo mi sa mga residente diya sa dapit sa panghitabuan og labi na sa katong pamilya nga kung mao manggaling nakakuan nga mao gyud na ilahang kabanay nga nawala. Kung sa impormasyon nga mahatag nila diri sa amo sa police station para tumbok yun na to kung sa hinungdan sa maong panghitabo. Sa karon nagpadayon ang investigasyon sa Upol Police aron sa hinanaling kasulbaran sa krimen. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.